Hello guys! Welcome back to Jamok's Channel. Yan! Sa today's video guys is nakikita nyo naman po sa baba yung ating title which is mag-celebrate po tayo sa ating 1K subscribers! Yeah! 1K, 1.500. So, ngayon guys, yung ating subscribers is 1,607 subscribers na tayo, guys. Yay! So, thank you for supporting our channel. And if you are new to our channel, please don't forget to click the subscribe button down below and the notification bell para man-notify kayo sa bagong uploads namin. So, ngayon, ang ating content ngayon, guys, is Q&A portion. So, as a celebration of our 1K subscribers, so thank you guys for supporting our channel. And there are 4 categories in our Q&A portion. So, first category is facts about myself, and then second category is facts about our relationship. And then third category, facts about our channel. And the fourth category is, ito na po yun guys, yung ating pinost sa ating Facebook page. We ask a question in random people posted in my Facebook page. So, let's start! First category natin guys is about myself. So, I will introduce myself. My name is Noemi Oclaret. And you? John Clifford Lebron James. John Clifford. And, Sisi Hamero. no! Imo. Sisi Lo Hamero. Kusga. Yeah. Pero, Kusga. I am 24 years old and 34 years old. 34 years old. And I live in Bungamar, Hagna, Bohol. Bunga Marhang na Bohol. No! Ano? Imong address. Garcia. Ay, Bihilan Garcia Hernandez. So, yan po guys yung aming our first category. So, second category is facts about our relationship. So, question here is, when you've been together? Dili ka katuig. Kalimot ko. Alam niyo guys, 7 years. Oh, 6 years. dili. Oh. No, 7 years. Ginagawa Ito po kasi guys, kahit birthday ng Birthday ng papa ko at saka mama. mama, birthday ng papa at mama niya, hindi niya alam. Hindi, nakakalimutan ko lang. Kaya Ganun. hindi kami masyadong nagsi-celebrate ng anniversary kasi yeah. Ano guys, Alzheimer's guys, Alzheimer's. So, what is our status? Ano yung status na to? Kumunlo. So, status na mo guys is live-in partner ng guys. Married before. Ito guys, ano po siya guys? Married. Divorce. No, I'm single and he is married. Kasama mo, kasalo? When I was 20 years old. Okay, 20 years old, 14 years na. 14 years, and then he is already married. And ano po guys, when he was 20 years old, and then pag-uusapan natin ngayon yung anak namin. So, yung anak namin is tatlo po yung anak namin. And then, meron po siyang anak sa Labas. asawa niya, isa, and
Ali na. And Second, isa. then meron din po siyang isang anak, isa sa Cebu. Cebu. Hi, shout out sa mga anak. Hi, Dan. Hi. Meron po siyang anak, guys, sa kanya Lalaki sa Cebu. sa Cebu. Si John Clifford Tsaka Pipito. yung Pipito po, guys. pangalan ng panganay ko si Ginelo Hamero, opo. Yung panganay po niya, yung anak niya sa asawa niya is babae, Jenalu Hamero sa Panglao po, guys. So, hi! Hello, baby! Yung papa. And then, second na anak niya, yung pangalawa, di ba? Pangalawang anak niya is from Cebu, si John Clifford Pipito. Hindi po hindi po naka-apelido po sa kanya. So, hello! Shout out po! So, our third category is facts about our channel. So, why Jamox channel? So, why Jamox channel? You don't know? Meron. So, yung channel namin, guys, is pinag-combine po namin yung Hamero and Oclaret. Kasi alam nyo naman na hindi pwede po kasing Hamero family. Kasama na lang po namin yung apelyedo ko at saka apelyedo niya. Kaya Jamox channel sa yeah. And then, when you start vlogging, so, nag-start me yung vlog, guys, when, October 2019. So, October 2019, guys, hindi kasi kami masyadong, guys, nagta-travel ghost, yeah. Gusto po namin na, video. Mong i-video ang mga lakaw, guys. Daan mo i-upload sa YouTube. Kaya aron dili mawag memories kaya mapuno man ang mga cellphone o mga internal storage. So adto na mo gibutang sa YouTube. So yun, nagsimula kami noong October 2019 mo na ako na akong pong career, guys, ang among pag-vlog, bahalag, bisag unsa, guys. So support gihapon mo, guys, ha? So, thank you. So why some of my videos are in Tagalog? Ano man lang. Trying hard. Guys. Try hard. Dito, guys. Kuan mo good, guys. Kaya like, kapuyan ko, guys. O magbisaya ko, guys. Naipito di makasabot ba? Di kasabot ang Bisaya. Maabot at sa Manila. Karaun. Kapoy man magsuwat og subtitle, guys, inig-edit. Imbis akong i-edit, guys, ang sound effects ra, background music, and kuan, apil pag subtitle mo na madugay. So, muna, usahay, makita ninyo ang mga vlog, ang mga vlog, magtagalog ni, guys. So, sabta mo hang tinagalugan, guys, kay gahi kaayo, guys. Gahi, kay taga-jagna man mi, guys, taga-jagna. So, our fourth category na guys, mora to, guys. Ask question in random people posted in my Facebook page. Hello. And then, question from Mariel Tadlas Abosejo. So, yeah. Oh, hello. Thank you for your question. So, karon matubag na ni nato ang ijuhang question, guys. Ako aning classmate, guys, ha, sa college. So, yung pangutana, guys, sa mga panahon sa problema sa inyong relasyon, unsay imong nahimong motivation para magpadayon ka sa iyaha? Uy, Ginoo ko, pang Miss Universe, guys. Inang question. Pang Miss Universe. Ikaw? Sa kung nuhoy kita ka. Sa mga panahon sa problema sa inyong relasyon, unsay imong nahimong motivation para magpadayon ka sa iyaha? Magpadayon ka. Ikaw na. Ako na, guys. Ang motivation, guys, is kuan, guys, nga mapabilin ko niya, guys, is kuan, guys, di ko gusto ang ahong mga anak is
broken family. Kaya wa ko maanad guys nga ang family is broken. So complete family ko. So ang motivation guys, kabaw mo guys, sige mig-away dani guys. Small thing matters. Para small things matters mo na gagmayng butang guys mag-away me. Silusa. What? Ew. Tumbagon. Guys, so ang motivation guys is bisag sa kapungot na guys. Change oil. Dok na cheese oil na. Aja ba cheese oil. So sa kadugay na namo guys sige mig-away guys nasayod among kasilinganan guys nga sige jud mig-away. So ang motivation guys nga magpabilin sa yaha guys is ako mga anak. So ako mga anak tulo. So nganong ako gani gusto gani ko nga mag-communicate sa mga anak guys. Nag-communicate sila sa mga anak sa gawas kay di ko gusto nga kabaw ko guys mo kung psychology guys, psychology. Ko anay di ko psychology gusto ko og di kanang maluoy kog bata guys nga way papa. So mo na isahang mga anak open siya sa isang mga anak nato sa Cebu ug sa Panglao kay kuan guys di ko gusto nga kanang ma-feel sa bata nga wa sila amahan. So mao to sila gipang contact. Sang giingnan nga i-communicate imong mga anak kay pila na ko to katuig mga 14 years old na. 14 years old and 13. 12 years old si GC and 14 years old si Gina Lu. So ayun. So mo guys, ang motivation nga magpabilin ko sa iyaha is kuan amo ang mga anak guys kanang nay ako mga anak di ko gusto og way amahan sila guys. So yun po guys yung motivation ko kasi ano din po siya guys, responsible man. So ayan. So ikaw Han, asa man mo sa panahon kuan nganong unsay imong nahimong motivation para magpadayon ka sa ang Para change oil. jeans oil. Puro ka jeans oil. Uy, dukan ka na mag jeans oil ka. Pero, hindi na ko gusto mapareha sa una. Nga, explain further. Bata pa ng 1 to 20 years old na gamay pa panlantaw sa kinabuhi. Pinagtagpo pero di tinadhana. Kita. Sumuri ra po sa mga sa unang binuhatan. Ano natin is impossible. Change naman ta. So beware. Chicken pox. Chicken po. Chicken. Bisag nay mo yun. Hi. Ay, meron po ang kilo. Ay, alang di mo taman agad. Bingyan mo tag-is na biro. So guys. So question number 2 from Lorraine Verena. Hello, Day. Ang igagaw ni guys si Lorraine. Shout out po sa iyo. Isang question guys is duha. So first, what biggest lessons or year 2020 has taught you or to your family? Ay, pag Miss Universe, mga question guys. Hindi na pa ko ganahan. Medyo pa guys. So ako guys, karon guys nga nag-ipon mi guys. I have so many tahan ko mga plano guys para namo sa among pamilya. Especially kanang karon nga 2020 guys. Arang lisuda guys tungod sa pandemic nga nahitabo karon. So tahan ko mga plans to our family and I've learned guys nga karong tuiga guys na ka-learn ko nga don't rush the process kanang dili ta magdali sa proseso guys kanang na maghuwat ra man ta sa atong mga panahon kung kanus ay hatag sa Ginoo. So katuhang mo mga plano namo amo ra mo to isalig sa Ginoo tanan nga ihatag on the right time. So
we're hoping and praying and claim it nga makasimula mi sa isip ko sa pamilya sa ayan. Madira katubag ko sa cancer guys, bahala na to guys basta. Parang na this 2021 wala nga maning kamo para sa pamilya kay dili all the time nga natay financial assistant nang nga na kay kuan makuha Benefits. CBS o CBS Oh, kaya bitaw ako guys. kwarta kay nurot pa sa mga bata ispila niya Bitaw guys. plana is magahaman yung ispila kay lahir mong po na po rin si Jawa Thank you. Thank you. salamat ka Bitaw guys. bitaw na danghag pa man ko danghag ayan six boy ang kun sila man ko'y budew Sila pilingin nga na sa kakagwapo. By the Doy, di mo sa igon gwapo way. maapil Maapil. sa una Bitaw guys, sino ingon guys. Year 2020 niabot ang pandemic guys. What should me savings guys? Mao gud na among pinaka problema kay wa mi nakaandam nga moabot ng panahon nga singaron nga pandemic, wa mi savings, daghang mga bayranan, daghang mga kinahanglan, daghang mga needs ang mga pamilya sa among kuan. What should me makuot guys. So karon guys, we're trying nga mag-save. Niabot na mag April kay wa gihapon kay naganahana man pug ko og mobalik online wa pug pangpuhunan. Iyahang sweldo guys is igo ra para namo ma-sustain ang muhang pamilya, panginahanglan og sa pag-eskwela. So wa gihapon may savings guys. So we're hoping nga maka-savings nami. So second question from Iyaha gihapon, what is your biggest regret? Ikaw na kabahan? Ako naman kanunay. Una, what is your Murag ko. biggest regret? Regret mo ko. Ani? Biggest regret Ani? is Na? kuan. Ting, ari ba? Ikaw sa una. Ani ba na? Ikaw Guys, lang yun. actually guys, I didn't regret everything. Yeah, charot. Bitaw guys, kanunay. Uy! Wa ko'y gi-regret man guys. Pero just to answer this question, sa kanang na ko'y mga anak, kay nagbahatag mo palipay na mo. Pero to answer this question, ang biggest regret is not doing the things that makes me happy. So, mga butang nga, wala na gibuhat nga nagpalipay na. So, mo to guys, na ay mga butang nga, wala na mahimo nga nakahatag o kalipay na ko. Kanang mga butang nga, basta guys, basta mao na to. Kuan, biggest regret mo. Sa una, kanang dili ka magplanos. Sa una imong kuan, kalipay. Pagka maganahan na sa ugma, sometimes masakit ka ang bandi. Kuan ka. Maamo mo mga anak, dyan. Ang mga ikaw man na amo ko maganahan na sa una o isa na kuan kami nyoon di ba po to regret kay try man po kuan mga pinagtagpo pero dito Wala, lagi okay ra mo gud na kay kuan mga guys, we're di naman po yung mga kuan yung mga big reason na yeah. nagtoto Mm. sa ang napituhan naman is anak Pero ato pag go kay dili wa kuan guys mo na si Jahaza as a partner ni Ja guys, as a live-in partner, I tried nga kuan ahong ipang konta na timingan lang guys nga nay nag-message sa messenger ni Ja, message request guys. So did you to sa makita 2018 na nag-chat nga gusto sa mailhan sa iyang anak nga laki nga tuwa sa Cebu.
So hazang giingnan nga mag-chat. So karon hangtod karon makipag-communicate sila kay kuan sila guys kay na si Zay kana bang mahadlok siya mo atubang bitaw sa iyang mga anak kay bawo mahadlok mo kani. Murag mauwaw siya guys nga Kuan. unsay mo rason ano. Mauwaw gud sa na kay mura tag irresponsible taw na yun. Mo na iyang feeling so naningkamot ko guys nga mag-communicate sila sa anak. Admit mo po tang kuan. Natay pagkuha. Admit ko sa guys. So mo to guys, naningkamot mi nga nakig-communicate. So hanggang karon guys, nag-communicate sila sa isang anak nga tuwa sa Panglao ug sa Cebu. So we're trying guys nga makahatag po mi nila og suporta sa isang papa kay galisod pa jud kami karon nga panahon guys pero wala na mo giwasa mo na kay isip usa ka amahan isa jud ang responsibilidad nga mohatag siya og nag-message ang naguwa mo kay katag kay what nag-message isang anak may kwarta pero ang pamilya ko badungan. Ay, Diyos! Pareha man importante. so mo to guys iyang anak nga bae nangayo siya og tabang para sa iyang eskwelahan. Hindi mo kung ako mo reply kay mo kung ako'y katap. So karon Pero maybe someday siguro. so karon guys Ano ba? naning ka dili na mo mawa sa wala na mo giwa sa mo nahuna guys ang kuan nga mohatag mi og suporta sa anak ug makaluag-luag lang mi. Puhon guys, puhon. Wa man na mo sila kalimti. Di wala na sila kalimut. Kasi di sindong bulawan. Ug kaloy-an sa Ginoo, wa man na mo gi kuan sige mamig Amo na lagi tiktok. Ano tawag ka na? Baliwala. Wa man po na ni sa baliwalaan. Sa kapag karon sa tungod lagi sa pandemic, maningkamot siya nga makahataw og suporta sa anak. So, nilang Ginalo og ni GC kanang nay what sa ramon mo sa inyo papa. Maninoy. Kay puhon og kuan kita-kita ta puhon na sa inyo maigsuon tulo. Naman po na sa mga plano nga magkita-kita mo puhon in God's time. So, yan. God's will. In God's will. So, and then, ang atong last question from Rebecca Focolan. Shout out sa iyo. Mare. Kailan kong comment ana. Ako Si answer ko no, basta si Rebecca. Ginahan ko sa Rebecca. So, Mare. Ay mads karon ka. Nagmahay baka nga nang minyo kag sayo. Sayo ka nagkapamilya. Ikaw, gusto asin. Ikaw kay wag ka nagmahay. Tamil. Kay nagmahay kay sa jugid nuwag di ba? That time estudyante ko. Katuman usay kuan magud naitam sige kanan nga itik wala to baliwala ra naitabo to sakto de ang gidikanan maminaw ta di ba so na dyan nagpagmahay pero po kung nagmahay nga anak ko yung mga anak tulo ka buo ay tulo ka anda na Tulo o duha sa tulo lima. di babot pa sabot na laing bae charge to experience pa po charge to kuan na ito na yung pagmahay kay dilinta dapat kay nami mga anak sa luoy maluoy mo po saman nga dili man nato awid ang kapilangan labi na to si Ginal niyawa ko adto buwan pa kapi may makasinabot siya minikanan sa bahay labi na siya kibaw siya ang mama unsa ko ka kuan sa una unsa ko ka kuan siya kung di nara siguro kabuton sa Ginoo dili maingon nga may buhat ang Ginoo siguro pad puto nga wa jud may maka uban og dugay si Janice ang asawa nung kaduha ay dyan
makita rani. Si Mundoy. Kibaw mo pagkagod sa puko sa ungan. Sa iluwara po ko ninyo. Dani na paagi. Crying. Seryoso lang guys. Seryoso. Dani ra na paagi. Di mo ko makatubang ninyo bangan. Ibo mo na. Nga muli kay kasi ko. Balag bugot-but na basta akong lakaw di mo suko na. Yan. Dami ng baji ko. So laki is kumagay ta. Pero kung baji kanila man na away mi. Daog mo. Pulo po to. Tingin. Sorry. Diyan, sorry. Sa itabo. Laban ni Ginalo Inday. Sorry. Puhon lagi maka. Ada lang ang pangpasok ko ng nawa ko sa inyong kiliran. Magkita. Sabi na kay mama ni Ginalo, di na naman na-istorya ang pangalan. Ibaw mga pagkaw, doon sa ko sa una. Pareha matang ka sa. Kung labaw ko sa tahanan, napay mga bajing wana umanak eh. Nakakita mo pa. Tagsuri, something nga ngayon na. Diba? Daghan guys ko sa guys. Sa ang ginan nga basig na apay lain. Nga lain kalungsuran. Diba? Kining ba di mo ra pa naglaki. Pareha ra ta. Lagi na sa mga nasakitan. Kapit nasakitan mo punto. So, yan naman na. Charge to experience ko no. Bitaw, barok to. Yan. Ibigay. Manginawd ko nga mamindyo na ka. Ay mo na yung pangutana. Paimot-imot ka ka. Itag, risbi kaya na. Kita na mo na pangan. Ito guys. So, pareha po ni guys. Kaya kanang tungod bitaw sa nag-start ka og pamilya nga both of you are na dili both of you ay ako ra dili stable. Sila guys stable si just lang work. Ako ra is nag-eskwela pa ko, naka-eskwela ko kay tungod di daw ko pasalamat kay iha ko gipa-eskwela and third year college na ko karon. So magtinabangay ra maming duha guys kay kuan lisod guys nga magminyo ay isod ka sa ka relasyon nga bata pa ka dili pa mo stable and then ang mga bata mo iluoy sila mga needs nga di ka kahatag nila kung sila ang gusto sa ilang gusto. So alipay man pud mi guys nga nami tulo ka anghel nga naa sa amuhang kinabuhi nya napo napo itong duha ka buok dako ra guys. Happy big family na mi guys. Puhon in God's will nga magkita ay mi sa mga anak ko sa duha katong duha and then kari amuhang tulo. So we're hoping nga natubag namo tanan ang inyohang mga pangutana ja mo to guys ag amuhang mga facts about sa amuhang family. So supportahin sa among channel guys. Supportahin sa among channel guys and yeah, thank you for watching. This is Noemi. This is So, bye-bye!